si Kristo o kaniya mo alagad na ako bisan ako dili hangayan sayang at tubangan apan ako iyan ang gihinluan. Pangandoy ning kalagko Presto, oh Presto ikaw ang makapala ning salako Presto, oh Presto ikaw ang ipangandoy Presto, oh Presto ikaw ang makapala ning salako ikaw ang makapala ning salako salamat kanimo
alagad magkapatayon, maangkol ang kalipay nga lulun, ayaw at aak pagsaling, sa saad sa Diyos mugunin. Hambalaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahirap
higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa, gawas nun paghapon ang pagsulti sa punong sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Bisan pa sa daghang mga kakulian o Dios, pero salamat nga sa gihapon ikaw nagatugot nga kini nga programa magapadayon. Tuguti nga ang mga nagapaminaw karon imong malamdagan ang ilang mga salabutan, hatagi og kahayag ang ilang mga kalag ug dasiga sila sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga atong among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome. Dini sa atong programa, Jesus is our hope. Sa gihapon kami, mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa unahan ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong buntag, wala pagyoy dahom-dahom nga mabalik ang radyo sa inyong program. Dili pagintaan na gihapon makasulti tungod kay until now ready na ang shipment for Manila sa inunta for repair apan naghuwat na lang og go signal. That's why nga dili kita makadetermine kung kanus agid mabalik ang radyo, pero as of now padayon ta pinaagi sa Facebook Live. Okay, napatay basahon. Okay. Aroy ang mga tiguang sir nagbagulbol kay wa na gyud sila kuno kapaminaw sa inyohang program. Sang di lang kay taon sa mga tiguang radyo mo gini sa ligan kay di malaging taon ka mo manggamit ni anang touchscreen nga cellphone sa Facebook Live, pero okay lang kutob sa atong mahimo atong himuon ay nana gina ang panahon usahay dili ta tugutan na ay mga hadlang, pero God knows for everything. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Kuya John naglaay gyud in town with dire kay sa una sila si Lolo o si Uncle Bini, si Papa mag-una gyud kay lagi gustong mamati sa inyong program karon laaya na oy kay ang mga batan-on mo na lang gyud mo'y magpasulabi sa cellphone mo tan-aw sa live. Okay lang, sagli lang moabot ra ng panahon na, no? Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga mong malili diha ng atong monitor aron atong may baluan kung ding lugar na dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, no, kutob sa naglantaw karon dinhiman sa Pilipinas o sa uban pang nasod sa kalibutan, or kung asa mamong nahimutang nining orasa, gina-welcome mo namo higala nining tulumanon. Jesus is our hope. Pwede na mo ka padala nga rin namo og mga mensahe, pwede diri sa comment section nato sa Facebook, pwede sa mga number namo ni Brother John nga among ginapahibalo nga na ninyo, pwede sa diri sa ako nga messenger mga higala. Ato nang dawaton inyong mga messages na ba mo yung mga greetings ba, birthday greetings, anniversaries o uban pa, na ba may mga pangutana,
So ataw niyo ng tagaan og panahon, gahinanta na og higayon, ang inyong pangutana mo'y aton tagdon. Basta mga pangutana nga tinarong, aniya nangutana ta tungod kay wata kahibaw kung unsa nang bahina nagdibog ta. Pero ngutana lang unyag tubagon, sirado ng unahuna, awa na'y kapuslanan higala. So atong gina-welcome unya atangin ninyo ang pangutana nga ato nga basahon karong gabihon ha. Kay doon na mo'y kahigayunan sa pag-participate higala, makahatag mo og dugang tubag sa pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa ato nga programa. Okay, palihog na ino gihapon alang sa mga viewers nato atong i-share mga higala ang atong programa para daghan makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Kay pag-share nimo, naka-appeal ka sa buluhaton sa Ginoo sa pagpakatag sa mensahis maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Kay nagani kay Facebook daghan kay kag mga friend o daghan ka mga friend nimo o niya kanang mga friend nimo, pag-share nimo sa imong sa ato nga programa kato mga friend nimo makakita to kay mosulod man po to sa ilang Facebook, no? So makakita sila sa ato nga programa, makapamati ispulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ni si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John, og happy Sabbath sa tanan brothers and sisters. So happy Sabbath also Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Leslie ihapon. Evening po. So good evening Leslie ihapon. O niya po si Neil Guarin. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray nga gisend. O niya po si Jenny Rama Fermin. Amin. Okay niya po si Milliards si Lasol. Mayong gabi mga kapaglaom. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also Brother Milliards. O niya po si Sister Leah Muñez. Happy Sabbath. Happy Sabbath also, Sister Leah. Kanya niya po si Herman Pansoy sa Baguntaas ni Valencia, Bukidnon. Sir Libby, minaw matukar na ninyo ako song. Okay, karong Sunday na sa buntag ato nang ipatukar Brother Herman. Kaya kinis Brother Brother Hernan Pansoy, composer ni siya. Kanya singer, composer, singer na siya. So na siya mga kantang yang gikompose o niya gusto niyang ipa-play din parang makadungog mo sa iya nga mga nindot kaayo nga mga songs nga gikompose niya. Kanya niya pod si Sister Nati Disamparado Tadlas. Salamat sa heart nga gisend Sister Nati. Salamat sa paglab sa atong program. Anyanyas Mads Lea Muñez, mga onta ninyo, ako ang suwa, ginisang kalbasa, makapagwapa. Komedya bitaw mo rin, Mads nga, hangtod karon nagpabilin kang gwapa kay ginisang kalbasa day ang imong ginasudan termi. Niapod si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan na minaw o sa mga nagview. Nini nga programa sa Jesus is Our Hope o balipayong adlaw nga igpapahulay usab kaninyo Brother John o Kuya Libe. God bless o maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronilo. Kanya niya po si Sister Rosaline Mainit sa Germany. May gabi ni mo Sister Rosaline o ni Sister Belin. Ano iyang minsay, mayong gabi sa tanan. God bless po. So God bless also. Ano niya po si Alan Auman. Mayong hapon sa inyong duha mga bro. Ang Diyos magapanalangin kanunay. Salamat. Salamat po kay Brother Alan Auman. Ano niya po si Brother Rufino Moreno. Happy Sabbath kapaglaom. So happy Sabbath also Brother Rufino. Ano niya po si Brother Marlon Federicos. Happy Sabbath Brother Libby o Brother John. Ang grasya sa panalangin og panalangin sa Dios mudagaya sa tibok ninyong panimalay kaninyong mga sulugoon sa Dios
watching from Bangkal, Cassia, Lapu-Lapu City. Salamat Okay, kay daghang Brother salamat Marlon. ginsa ni Brother Lewis. Si Brother Marlon Federicos. Brother Marlon, salamat kayo sa imuhang pagpadasig sa amo diriya. Thank you so much. Anyanesad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, maayong gabi. So maayos ang gabi ug daghan salamat dahil sa to nga mabtikon nga CEO diha sa Riverside FM Cebu ug sa atong station manager. So thank you kaayo ni diha mga sir sa inyong pag-on air sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Unya sa tanan nga namati diha karon sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. Mayong gabi ninyo unya ginawelcome mo na mong higala dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, thank you. Unya niya po si Sister Roselyn Mainit, happy Sabbath sa tanan. Okay, happy Sabbath also, sister. Unya niya po si Nelo Hilig, happy Sabbath ninyo mga bro. So happy Sabbath nimo brother Nelo og sa imong family. Niyasad si brother Edwin Iscario, mayong gabi og happy Sabbath Brad Libby og Brad John. Greet ko sa tanang naminaw watching from Mansilang, Madridejo, Cebu. Salamat and God bless. So salamat po kayo brother Edwin Iscario. Niya po si Joson de Gracia Pabuaya. Kung sa kanini Sister Pabuaya. Iyang mensahe, happy Sabbath and good eves. So good eves also Jason de Gracia Pabuaya. Niya po si Rodolfo Bantilan, mayong gabi na usab Brad Libby og Brad John. Happy Sabbath inyo og sa tanan nga naminaw og nagtan-aw watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, happy Sabbath also brother Rodolfo Bantilan. Niya po si Sister Ila Lipalam, mayong gabi ni Mr. Ila nila ni brother Johnny dia. Tanan dia atong mga silingan na minaw karon atong gina-welcome sa atong tulumanon. Salamat po lang brother Eric dia Sinoy, yang family tanan dia nga naminaw, welcome. Niya po si brother Johnny Johnny Mar Kalapuan. So thank you kay brother Johnny sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning dalikyatan pagtanaw higala ang pikas nga screen, ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga naglab sa ato nga program, nag-send sila heart, ang uban nag-like sa ato nga programa. Niya si Sister Jenny Rama Permin, Ginaline Lumontad, Marlon Federicos, Caroline Mariquit Galiares, Ronilo Itang, Gregorio John Toling Pikit Jr., Abi Suway Bagyo, Edwin Iscario, Roslyn Mainit, Toki Gakoriba, Ariel Kababan, Nersipi Pilayo Edoliberio, Nuna Hani, Monterde Punay, Junimar Kalapuan, Ila Lipalam, Lovely Elosorio, Joson de Gracia Pabuaya, Ayan Kevin Dorutan, Madeline Kaindog Kaskeho, Alan Auman, Gray Azin, William Tadlas, Joven Estalio Karupi, Dodong Oftana, Chari de la Cruz Nugas, Nel Guarin og Merifel Vargas. Okay, thank you kayo sa mga naglab paniya detas mga naglike sa ato nga program. Niya si Brother Sonix Otsia, niya po si Sir Matthew Anderson. So thank you kay Sir Matthew for watching and following our program. Sir Matthew, good evening and thank you so much for watching. And may the Lord God bless you and your family. I'm always praying for you and your the whole family. Thank you, sir. You are very welcome of our program. Okay na sa Brother Rufino Moreno, Ronilo Itang, Gina Tirana Pikit, Vice Cordoba, Clavis, Tomailo Linad Oway, Rolls Soto Tams,
Rodolfo Bantilan, George Luna, Jeneline J.M. Rondina, Miliod Silasol, Jonathan Villacastin, og Sonix Otsia. Kani ato ning tanawon mga higala ang ato nga ato ning dalikatan og tan-aw ang ato nga messenger alang ni adtong mga higala nato nga nag-love sa atong programa o niya nag-send og mga messages. Ang uban nag-like ato ning tan-awon niya si Abi Suway Bagyo. Aniya ni asad si Sister Jenaline Lumuntad. Doon na siya mensahe. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa inyo. God bless you all. Okay, God bless also Sister Jenaline. Kanya ni asad si Belinda Alohira Tirana. Salamat po kayo. Ni asad si Lovely Eloserio. Ani ato sa nakita din si Harold Sototams. Aniya ni apod si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Aniya ato pagayong tanaw ni apod si Sir Matthew Anderson. Aniya niya si JJ or Gaymari Kalapuan. So good evening Sister Gaymari. Ni apod si Jojo Kaayon. Ni asad si Elpidia Coro. O niya yung mensahe, maayong gabi ninyo mga brad. Og happy Sabbath sa tanan. Uban sa naminaw. Og nagtanaw. Og ang Dios magauban kanunay kanatong tanan. So, salamat kay Sister Elpidia. Ni Apos Abner Dualio. O niya niyas Brother Rufino Moreno. O niya nasa makaisun na to sa Kadawan nga always nagtanaw niya na mensahe nga condolence di ay sa pamilyang Bersero, no? Ang iyang inaina ni Brother Nelson Bersero namatay ang bana si ang iyang papa ni Nelson si Brother John Bersero. So namatay ang iyang inaina. So pahasubo gikan sa tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ni as Brother Ronelo Itang. Ni asad si Brother Sister Nike Somalinog. Okay, mo ni ato manakita mga higala dinhi sa ato nga messenger. Thank you also Ma'am Celia Arrogante, Dr. Bin sa inyong pagtanaw sa programa. Niya po Sister Jenny Rama Fermen. So thank you kayo. Ato ning dalikyatan pagtanaw ang pikas sa screen. Ato po nakita din si Rodolfo Bantilan. Salamat sa pag-send og mga heart o pag-pray Brother Rodolfo. So moadto na ta mga higala sa unahan sa pagtubag, pagbasa o pagtubag sa pangutana. So atong ihatag ang panahon ni Brother John. Makahimog ya po mo pag-message sigala kay karon taon-taon atong basahon. Brother John. Okay, daghang salamat brother. Okay, daghang salamat Brother Libby, no? Ato ta aning pangutana ni Brother Bindo Misa. So Brother Bindo Misa, ato nang tagaan og pagtagad ang imong pangutana og kining pangutana nimo pagasaluhan kini karon sa atong programa sa tibuok nga kalibutan. Busa ang imong pangutana maoy mo pupos o motapos sa atong oras sa ato nga programa. So mo ni ang imong pangutana. Mag-ask lang ko sir, by the way si Brindo di Aini ang inyong dugay ng tigpaminawan. Kinsa mang manlulunda in taon ang mianhi og nagpamatuod nga ang inyong tinuhuan maoy tinuod. Okay, daghang kaayong salamat Brother Bindo. Kinsa mang manlulunda in taon ang mianhi nga nagpamatuod nga ang inyong tinuhuan maoy tinuod. Okay, daghang salamat Brother Bindo. Kung mangutana kag kinsang manlulunda ang mianhi og nagpamatuod nga ang among relihiyon mo'y tinuod, wala gyud. Kung akong balihon kining pangutanaha diha sa imo
kung unsa may relihiyon nga imong gipasakupan karon, kanus aman pod nahitabo nga mianhi ang manlulunda nga nagpamatuod nga kanang imong relihiyon